Good morning sa inyong tanan mga ma'am sir. Mga pita niyo mga ma'am sir. Basta mga dato gali mangapi. Kadyot ra kana humanda yan. Pero kaning mga igo-igo ra nga mangapi, dugay kani mahuman kay maghinuktok pa man, maghuna-huna pa man samtang naghigop-higop og kape, no? Una-una ba unsay mga buhaton ana nga siya teknik ba dayon pag nana kay mahuna-huna atos yung itugyan sa Ginoo kay siya gyud ang mosulbad sa tanan mao nay pinakadabis di mga ma'am sir kay ingon pa yung pulong duol kamo nga gibug-atan kay papahulayon ko kamo diaw mo na di basta-basta yang mga saad manang ikaw diya pag nakay problema itugyan sa Ginoo duol sa Ginoo kay yan pa siya ang yang saad na ilisdan kaniya og yugo nga gaan kayo. Ano na yung pinakadabis. Yan lang mga sir. Bye, God bless.